paglaom, mayang buntag kaninyong tanan o Happy Midweek. Ang atong hilisgutan karong Enero 19, giuluhan kini o Taste and See. Tilawi o tanawa. Ang atong teksto makita sa Psalm 34:8. O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusted in Him. O tilawi o tanawa ninyo nga si Jehova maayo, bulahan ang tao nga magadangup kaniya. Kapag laom, pinaagi sa pagtuo, ang tao makahibalo may tungod sa Dios. Pinaagi sa usa ka eksperimento nga kahibalo. Ilang napamatud-an sa ilang kaugalingon ang pagkamatuod sa pulong sa Dios ug ang kamatuoran sa iyang saad. Ilang natilawan ug ilang nahibaluan nga ang Dios maayo. Ang hinigug mga disipulo nga si Juan nakabaton o kahibalo pinaagi sa ang kaugalingong kasinatian. Busa ang matag-usa kanato makahimo pinaagi sa iyang kasinatian sa pagbutang sa silyo niini nga ang Dios matuod. Makahimo siya sa pagsaksi ni anang iyang mismong nakita ug nadungog ug nabati nga gahom ni Kristo. Siya makapamatuod. Nagkinahanglan ako og tabang ug nakaplagan ako kini kang Hesus. Ang matag kinahanglanon gihatag. Ang kagutom sa akong kalag gitagbaw. Alang kanako ang Biblia maoy pagpadayag kang Kristo. Ako nagatuo kang Kristo tungod alang kanako siya ang balaanon nga manluluwas. Nagatuo ako sa Biblia tungod ako kining nakaplagan nga maoy tingog sa Dios sa akong kalag. Maoy atong pribilehiyo ang pagkabot sa taas ug labi pang mataas ug labing tin-aw nga pagpadayag sa kinaiya sa Dios. Sa dihang si Moses nagampo nga nagaingon, nagapakiluoy ako Dios, nga ipakita kanako ang imong himaya. Ang Dios wala may badlong kaniya, apan iyang gihatag ang iyang pagampo. Ang Dios may pahayag sa iyang sulugoon, pagkaapaagion ko ang tanan ko nga kaayuhan sa atubangan mo, og igamantala ko ang ngalan ni Jehova sa atubangan mo. Ang sala, maoy nagapangit-ngit sa atong mga hunahuna og nagapalubog sa atong mga panabot. Kung ang atong kasing-kasing gilimpyuhan gikan sa sala, ang kahayag sa kaybalo may tungod sa maya sa Dios diha sa nawong ni Kristo. Mudan agkini sa iyang pulong nga makita sa nawong sa kinaiyahan ug mas hingpit nga mopahayag kini sa iyang pagkamaluluyon, pagkabuutan, pagkamainantoson ug dagayan kaayo nga kamaturan. Sa kahayag ni Kristo atong makita ang kahayag. Hangtod nga ang atong hunahuna kasing-kasing ug kalag mausab ngadto sa dagway sa pagkabalaan sa Dios. Testimonies for the Church, Volume 8, pages 321-322. Kapag laom, pinaagi sa atong pagtuo, atong masinati ang kahibalo o kamaturan may tungod sa pagkamaayo, pagkalumo o pagkamahigugmaon sa atong Dios. Atong wad-un ang nagababag nga sala sa atong makasing-kasing. Aron atong mahimaya ang iyang ngalan o ang iyang kahayag magadanag ka nato hangtod nga mausap kita sa iyang dagway. Mag-apo kita. Diyos, ug may gugmaon na mong aman sa langit, kami nagadangob kanimo, kay nakahibalo kami, nga wala kami mahimo, wala ang imong pagtabang kanamo. Tabangi kami nga among makabot ang hataas, o hingpit nga pagpadayag sa imong kinaiya, o amo kini nga masinati sa among pagkinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.